Nagpaabot. Nagpaabot ko nimo din. I have been waiting for you. Asa na ka? Kani? Been waiting. Have been waiting. Okay na ta sa nangabot. Wala kay issue dire. Wala. Okay. Past present. Ka plus on. Kaaboton. Nagpaabot. Kaaboton. Nagpaabot. Kaning ano naagid siya no? Ano sa? Ang yang kudlit ba? Nagpaabot, abot, abot. Abot. Nagpaabot, di ba? So taas na siya, long na siya. Nagpaabot. Long na Dadihang stress ba? AH na siya. Pero ay mo. AH man mo. Abot. Oh, pero dili siya kapital. So kani capital siya. Sige. So kaaboton, no? Kaabutan. Kaaboton. Na ani? Kaabuton? No. Kaabuton dili mo. Reached. Nakaabot. Kani siya dili siya. Europe. Oh. Kani siyang nakaabot. You've been to Europe? You've reached Europe? Okay, sige. Nakaabot. Dili siya kapital ang abot. Nakaabot. Nakaabot. Neutral ra siya. emphasis. Okay. Nakaabot di kag you've reached Europe. Okay. Okay, next. NA pass. Nanabot. Manay mong form? Nanabot wala ta na. O nangabot. Nangabot. Napo kayong nang. O nam ko nang dire. Sige. So dili wala ni sin nanabot. Okay. Reached. Past. Naabtan. Naabtan. Okay. And then Naabtan na po siyang tikuko. Tikuko sa kasakit. Grabe. Ang statement may most mo. Ang tuon ba? Yung nunahin yang misis nga, Han, what does this word mean? Nagtikuko. Ang kaning nagtikuko na ni hyphen siguro no. Nagti nya kuko. Nagtikuko ba? Research? Dili siguro. Dili ba? Nagtikuko. Nagtikuko. Hindi man, dili. I don't think it's incarnated. Sige. Mabasa man siya. When I arrived, I saw her hunched over in pain. Hunched over in pain. I am fourth grade. Hunched over because Nagtikuko man in siya. pain sa kasakit. Okay, sige. Arrived. Naabot. Wala pa kayo naabot na? Ganyan? What is that mean? Naabot din ha ang akong suwat. Naabot. Naabot din ha ang akong. Did my letter arrive there? Mura pag sayop ka nga English. Naabot din ha ang akong suwat. Did my letter arrive there? Did my letter reach there? Really arrive. Delete na siya. Naabot din ha ang akong suwat. Ang pinakaunod niya kung if you muta na ka sa English ba? How do you say it? Oh, where's the Yakult?